Nagpahigayon og ocular inspection ang kapulisan sa mga biliting area sa mga delegasyon sa palarong pambansa ug didto sa Cebu City Sports Center din ipahigayon ang pagbukas sa nasoing kalihukan. Sayran pang detalye, pinaagi nining report. Mismo ang direktor sa Cebu City Police Office, Colonel Erenio Dalugdog, ang nangulo sa pagsusi sa mga biliting quarters. Lakip sa ilang gisusi ang Mabolo Elementary School nga mao'y gipadayunan sa mga delegado gikan sa Cordillera Administrative Region kon CAR. Naabtan sa mga pulis ang mga atleta nga nag-abot-abot pa nga giatagan og mainitong paghangop sa host school o sa police official nga nagdala usab og placard nga naswatan og welcome message. Gipaniguro sa police official nga mapatuman ang hugot nga seguridad alang sa kaluwasan sa mga delegado nga mosalmot sa palarong pambansa. Aduna sa mga CCTV nga nakamuntar sa mga biliting areas ug tanang venue sa duwa sa National Games. Nakakonektar kini sa command center sa Cebu City Sports Center. I-supervise ninyo, i-monitor ninyo kung functional pa ba ang CCTV. Kaya mao na siya ang kanang dako biya og kanang maghatag og kasulbaran kung adunay mga untoward incident nga mahitabo sa within that area. Dahil mga CCTV ang atong mga billeting quarters and nagyud tay internet connection sa tanang billeting quarters. Gipanghimangnuan usab ni Dalugdog ang mga pulis nga mag-alerto o kinahanglan nga presentable ganunay ang ilahang porma. Wala usay kabalakan ang mga moserbisyo sanglit, gihatagan man sila sa panginhanglan sama sa supplies pagkaon gikan sa Cebu City LGU. Kinahanglan atong mga kapulisan presentable, proper haircut, wala sila mga kuan kanang mga bigote or unsa pa kinahanglan i-observe nila ang tamang bihis. Samtang maabi-abihon nga gipakita sa chairman sa car camp management ang ilang mga lawak nga nagsilbing Pinoy-anan sa ilahang delegasyon. Adunay magamit nga pansayan o kaliguanan ug uban pang magamit nila sa ilahang pag-istar hangtod na mahuman ang Palaro 2024. We are very thankful dahil pagdating namin, di namin inaasahan, napakaayos ng lugar, ng school, ng billeting area, nakahandaan lahat. Go for gold! Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.